What's up, Super Fam? It's Megan Super Miguba and welcome back to my YouTube channel. And for today's video is Mama Inita. Ay wa man ko ka gama og makaon karon nga adlaw bang mga kakanin dire sa probinsya dire sa bukid ba kay nakoy gilakaw kay na may giadto nga sa LGU ba sa Manhuyod yung gidalas barangay muna among gikuan karon na mong gipaluap ba. So, muna Super Fam, alas 3 na ron, hapit na mga 4, muna akong snack, muna akong pan, muna stick bread, rich kid ka, kung wala ka, aniwa ka kasla, rich kid na siya. Yan, katang mga Pilipino Super Fam, nice na magandang inanato pagka, no? Naandan na ba, nice yan. Naandan. Tuslog sa kape kada kay pating gahi kayo nya makas magikit ba ana yung so taon. Momok sa Super Fam pero taod pa do gahi pagani ano yan to tuslog sa to balik para mahumok-humok gyud. Tuslog tara na to para lamay siya ba stapok rin kanon ito ra wag siya nakasupo gamay lang okay. Hamis lagi tadi ya kadali lagi. Auto orang sud para kuan kanang mo humok siya ba. Okay kani. Dahil pa gani Pinit. Marto siya Super Fam kay hapon na marto siya kay taas na kay ang video there mo na mainit ra ko kay wala ko naluto ron then og mabasin unsa na pa ako ma-vlog og stay tuned and God bless all ako rin home nagkaon pero off cam na bye.